Karon padayon ta sa atong series o serye nga naguluhan kinsa si Jesus. So atong makita dinhi sa sitas sa Lucas 19:1 ug 10 nga atong gikutlo gikan sa basahon ang Biblia. So agig pagtahod o pagtamod nato sa balaan nga pulong sa Dios, akong gihangyo ang atong mga kaigsuonan nga motindog aron agi pagbasa nato sa balaan nga pulong sa Dios. Ug ato ning dunganon Lucas 19:1 ug 10. Mingon dinhi, unya si Jesus misulod sa Jericho ug miagi niini. Ug ditoy usa ka tawo nga giganlan og Sakeo. Siya pangulo sa mga tigpaningil ug buhis ug adunahan siya. Siya naninguha sa pagtan-aw kung kinsa gayod si Jesus. Apan wala siya makahimo tungod sa panon sa katawhan, kay siya mubo man. Busa midagan siya sa unahan ug misaka sa usa ka kahoy sikomoro aron sa pagtan-aw kaniya, kay siya moagi man niadtong dalana. Ug sa pag-abot ni Jesus niadtong dapita, mihangad siya ug mingon kaniya, Sakeo, pagdali og kanaog, kay kinahanglan adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Busa midali siya pagkanaog ug midawat kang Hesus nga malipayon ug ang tanan nga nakakita nini nagbagulbol nga nag-ingon. Misulod siya ingon nga dili dinapit sa balay sa usa ka tawong makasasala. Ug si Sakeo mitindog mingon sa Ginoo, tan-awa Ginoo, ang katunga sa akong katigayunan ihatag nako sa mga kabos ug kun aduna may kanilay akong gilimbungan ug bisan unsa ulian nako siya sa upat ka pilo. Og si Jesus mingon kaniya, karong adlaw ang kaluwasan miabot ining balaya, kay siya usab anak man ni Abraham. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Magampo ta mga igsuon. Langit ng Amahan, balaan nga Dios, amo kang gidayeg, amo kang gisimba, pinagi sa espiritu ug kamatuoran. Amo kang gipasalamatan Ginoo nining dako nga pribilehiyo nga imong gihatag kanamo, Lord. Salamat ining kahaponon Ginoo God Lord nga ikaw Ginoo nagauban kanamo ug nagampo kami Ginoo sa imong balaang espiritu nga magpanglihok sa among taliwala, magatudlo kanamo Ginoo God, maghatag kanamo og kasing-kasing nga masinabtanon, kasing-kasing nga abli, huna-huna nga abli aron among masabtan Ginoo Dios ang imong mensahe nga imong gihatag kanamo pinaagi nining imong ubos nga sulugoon. Salamat Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan, kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Palihog banlingkod. So ang uluhan ni atong sermon mga igsuon mao nga si Jesus atong higala. Tungod kay ang kaning serye nga atong ginhimo o series anong gihimo nato mahitungod ni Jesus, nagaingon dinhi nga kinsa si Jesus. Mao ni ang ato ang series at title sa atong series. Ang atong wali karon mao ni usa ni sa ato ang series ikaduha mao ni siya si Jesus atong higala. So sa atong kinabuhi mga igsuon sa matag adlaw nato pag-atubang sa atong pamilya, sa atong mga kaigsuonan o dinhi man sa iglesia, aduna gayoy higayon nga usahay ato magtan-aw ta og pabor sa ato ang kaugalingon. Mahug ta og gitawag nila og self-centered ta nga tawo. Makita nato o atong maobserbahan pinaagi sa ato ang kinaiya nga gusto ta nga kitay matagad, gusto ta nga kitay mahatagan og pabor. Kung inigabot nimo sa balay, inigabot nimo diha sa iglesia o asa man sa imong trabahoan o sa negosyo, unya makamatngon ka nga ang imong kaigsuonan o imong kauban lain og pagtagad kanimo. O nausab ang iyahang pagtratar nimo nga wala na magtingog. So moabot og mosantop sa imong nauna nga makaingon ka, nasuko man siguro ni nako si Sister May. Nagilom-hilom man, nakasala baka ako. So daghang kay musantop sa atong nuna, ngano ka no? Unsa kaya akong nahimo? Bisan pa sa ato ang kapikas kinabuhi, mukalit lang ganig hilom, ingon dito, huy, so may saan ako, mikalit lang kagka hilom.
Pero mga igsoon ang tinud-anay sa panahon nga kita mo sintro o isintro na gani nato atong kaugalingon, dili gyud ta kasabot sa pagbati sa uban. Tungod kay gusto kita nga kita giat unahon, kita itagdon ug dili magani mo tingog mingon din tag unsa may sa nako. Unsa man ka amigo, kaaway. Pero dili nato malikayan may posibilidad sa mga igsoon nga ato ning isulti ug ipangutana ngadto sa Dios. Moingon ta usahay sa Dios unsa man ka amigo kanako o kaaway. Tungod kay duna tay pangayoon, labi na gyud duna tay pangayoon nga wala mo abot, duna tay mga pagampo nga wala tubaga. Baka ingon din ta, dapig pa ba kanako ang Ginoo? Unsa kay sao, unsa ka kadako akong sala nga nahimo? Nganong wala may reply, wala may response sa akong mga pagampo. Mao ni atong likayan mga igsoon. Ang ato nang tubagon dinhi sa ato sa pagpadayon ta sa ato ang wali, no? Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, unsay una-huna ni Jesus kanato? Higala ba siya o kaaway? Mao ni atong pangutana sa atong kaugalingon. Nga unsa ang atong pagtan-aw sa Dios? Kung unsa ang atong pagtan-aw ni Jesus? Wa makaila nato ni Ginoong Hesukristo. Makaingon ta unsa may iyang pagtan-aw nako nga wala man siya mo reply nako. Mao nagingon dinhi higala ba siya o kaaway, no? Atong sa Lucas 19:1 nagingon, unya si Jesus misulod sa Jericho ug miagi niini. So atong makita mga igsoon nga kining Jericho usa kini ka sentro nga lungsod ug umingon tag sentro nga lungsod usa kini ka lungsod nga milambo. Adunay mga daghang patigayon o kini duol sa Jerusalem. O kadaghanan sa mga nag-alagad o magbubuhat sa templo sa Jerusalem lumulupyo sa Jericho. Matod pa sa usa ka scholar na adunay 12,000 o 12,000 kapari nga Levihanon o mga Levites nga nalambigit sa templo sa Jerusalem nga naa nagpuyo sa Jericho. Lucas 19:2 nag-ingon, ug ditoy usa ka tawo nga ginganlan og Zaqueo. Siya pangulo nga tigpaningil og buhis og adunahan siya. So makita nato unsa ning tawhana, unsa iyang trabaho, unsa iyang kahimtang. Ug sa ato pa ni kani si Zaqueo sa atong panahon karon naa sa BIR. Tigpaningil magbuhis. So siya ang dili lang siya ordinaryo nga siya ang maningil, apan doon na siya mga tao nga tigpaningil sa buhis kay siya man labaw man ni siya nga opisyal sa mga maningil og buhis. So ang maong tahas aduna gay bahid sa korupsyon. Pagpangilkil, pagpahimulos. Ingon tampo nga gitan-aw sila sa mga tao nga traidor sa ilang kaugalingong katawhan sa mga Hudiyo. Ang atong gistoryahan ni mga igsoon ang panahon ni Zaqueo nga diin siya ang dako o pangulo sa mga tigpaningil. O kini nasukwahi gayud sa iyang pangalan. Kani pangalan nga Zaqueo, nagkahulugan kini og nahibalo ba mo unsay kahulugan ani? Limpyo, putli, matarong. So makita nato ang iyang kinabuhi, sukwahi kayo sa iyang gibuhat. Matod pa ni Lucas sa kapitulo 19:3 nag-ingon, siya naninguha sa pagtan-aw kung kinsa si Jesus. Apan wala siya makahimo tungod sa panon sa katawhan kay siya mubo man. Pamilyar mo sa Bible, kaila mo ni o nakabasa mo sa Biblia, kailagin mo ni Zaqueo nga mubo kini nga tawo. No? So wala gyud siya nahimo. Dini ato makita nga ang pulong nga kinsa si Jesus. Ug atong tan-awon si Zaqueo unsa nagpulong niya bahin kaniya nag-ingon dinhi nga naninguha gayud aron sa pagtan-aw. So atong makita mga igsoon o atong masulti nga interesado gayud siya nga masayod mahitungod ni Jesus. Interesado si Zaqueo nga mahibalo kung kinsa si Ginoong Hesukristo. Wala niya makita tungod sa mga nagbabag nga panon, ingon ta tingali bisan nakaila gayud ang mga tao kung kinsa siya ug nasayod sa iyang barog nga dili gyud tugbang og tandi sa ilang pamarog. Apan wala sila'y pagtagad
ug nababagan gayud siya. So wala nagibaliwala siya sa mga tao, nakita siya sa mga tao nga muduol gid siya ngadto ni Hesus apan wala gyud tungod sa iyang kamubo, mga taga siyang kauban di wala nababagan gid siya, wala siya nahimo. So ang nahitabo mga igsuon atong tan-awon dinhi, nangita siya paagi makita gayud niya si Hesus. Grabe no, ang desire ni Sakeo, kailatan ni Sakeo mao itig paningil og buhis. Daghan nga mga nahimo nga dili maayo batok sa iyang isig ka Hudiyo. So sa Lucas 19:4 atong mabasa, ningon dinhi, busa midagan siya sa unahan ug misaka sa usa ka kahoyng sikomoro. Aron sa pagtan-aw kaniya kay si Hesus muagi maniadtong dalana. So nakahuna-huna siya, wa man jud ko'y mahimo ani ug magsigi kog sunod aning mga tao nga matag-as man kay ni, mubo man kay ko. So dili ko kakita ni Hesus. Dili ko makaila ni Hesus. So giklaro sa aso ni Hukas nga ang maong klase sa kahoy nga mao ang sikomoro, kani atong gisgutan nga kahoy nga gikatkatan ni Sakeo. Matud pa sa mga scholar nga ang mga sanga sa sikomoro lig-on ni siya. Unya ang iyang kahoy palapad. Palapad siya. Ug daghan pa gyud, no? So mahimo ni siya nga makita nato nga sayon gini siya katkaton. So nya mahimo pa gyud kang mulingkod lang kadto sa taas, no? Nakatago ka taliwala sa mga sanga. So ingon ta, gusto niyang makita si Hesus sa pandili siya gusto nga makita siya ni Hesus. Gusto siya, interesado kay siya, pero di siya magpakita. Mo na'y pangutana nga naman. So sama ba kita nini? Gusto ta, nangandoy ta na Ginoong Hesukristo. Gusto tang masayod bahin sa kinabuhi ni Kristo. Gusto ta makabaton og relasyon ni Ginoong Hesukristo. Apan wala na to buhata kung unsay gisugo ni Ginoong Hesukristo kanato. Dili ta magpakita. Itago nato atong kaugalingon. Gusto lang tang mutan-aw pero dili ta gustong magpakita. Nagtago-tago ka ba igsuon? Gusto nato nga si Hesus magpadayag ka nato apan kita nagpabiling tinago at ubangan kaniya. Mao na atong desire. Gusto ta nga magpadayag si Ginoong Hesukristo pero nitago ta, no? Base na doon na may gitaguan. Unsa man ang gitaguan ninyo igsuon? Gusto kang makakita, apan dili ka gustong makita. Apan sayri nga walay matago at ubangan sa Dios. Mahimo kang mudagan palayo, apan dili ka makatago. Akong balikon, mahimo kang mudagan palayo, apan dili ka makatago. Matud pa sa basahon sa Lucas 19:5 nagaingon, ug sa pag-abot ni Hesus niadtong dapita, mihangad siya ug mingon kaniya, Sakeo, pagdali ug kanaog kay kinahanglan adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Ang dako kaayo nga pribilehiyo ni Sakeo nga ang mutawag sa iyang ngalan ang iya ra gyung inahan. Pero sa dihang miagi si Hesus niingon siya Sakeo. Iya mismo ngalan, gitawag siya sa iyang mismong ngalan nga ang iya lang inahan ang mutawag niini. Dili gayud sagad nga si Hesus mutawag sa usa ka tawo sa mismong pangalan niadtong panahon na. Kini nagpakita nga usa kini kapag tawag nga personal gayud og direktamento sa maong tawo o direkta gayud sa maong tawo. Giimbitar ni Hesus ang iyang kaugalingon ngadto sa balay ni Sakeo. Wala man mo imbitar si Sakeo pero atong makita dinhi nga siya mismo si Ginoong Hesukristo nag-imbitar sa iyang kaugalingon ngadto sa balay ni Sakeo. Katingalahan. Sumatod pa sa Lucas 19:6, ningon dinhi, busa midali siya pagkanaog ug midawat kang Hesus nga malipayon. Grabe ang desire. Grabe ang iyang pangandoy siyang kasing-kasing. Malipayon, walay langay, wala gyoy pagduwa-duwa si Sakeo nga miadto ni Hesus ug midagan ug pagdawat kaniya. So aduna tay pangutana
nga atong ibilin sa ato ang unahuna ug sa atong kasing-kasing. Ang atong kahimtang karon nga Kristohanon, sama ba kita ni Zaqueo? Sama ba kita ni ini nga malipayon tang mudawat sa Dios ni Ginoong Hesukristo nga dili ta maglangay ug dili ta magduha-duha? Ingon ba ni ini ang atong kasing-kasing? Ingon ba ni ini atong kahimtang? Kung si Jesus mingon kanimo karon, tawgon ka sa imong pangalan ug mingon nga moadto sa imong balay, unsa may imong reaksyon? Makuratan ka ba o mahadlok nga si Jesus magkiklambigit sa imong personal nga kinabuhi? Ngano man? Nakakay kitaguan. Sa ako nang nagikaingon, wala gyud matago sa Dios. Mubati ka ba og kahasol nga si Jesus gustong magigsuod kanimo? Nga dili lang kutob nga ikaw masayod kaniya apan siya masayod usab kanimo. Nahadlo ka ba kay aduna kay gitago kaniya? Mga igsoon, kitang tanan nasayod ug nakaila ni Ginoong Hesukristo. Ug sa Biblia nag-ingon pa nakaila bisan ang nyawa nakaila ni ug nagkurog. Apan dili lang igo nga kita nakaila kaniya. Ang importante nga siya mismo nakaila kanato. Mao nang pinaka-importante mga igsoon. Apan nagpabilin gyud ang kamatuoran nga nasayod na si Jesus kung kinsa ka sa imong kinatibukan. Mas nasayod pa si Jesus kanimo kay nimo nga nasayod sa imong kaugalingon. Mas nasayod siya nato. Sa atong pagkasayod nato, kita nahibalo ta kinsa ta, nahibalo ta kinsa tang asa ta nga pamilya. Apan dun na gyud mga butang nga labaw pag yun nasayod si Ginoong Hesukristo sa ato ang kaugalingon. Ngano man, siya may nagbuhat, siya may tag-iya. Apan ang pangutana, andam ka ba nga makiglambigit ni Jesus sa mas lawom ug suod nga relasyon? Andam ka ba? Atong tanaw ng mga katawhan sa palibot diyan niyang mudapita. Sa Lucas 19:7 nag-ingon, ug ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Nga nag-ingon, misulod siya. Ingon nga dinapit sa balay sa usa ka taong makasasala. Baw, mga huli siguro ni mga tawhana. Mga balaan. Ang maong pagtagbo, taliwala gayud sa publiko. So daghan, daghan ang mga tao nga nakasaksi. Ug ang tanan nga nakakita, nagbagulbol. Wala maingon gamay ra, jutay ra, apan ang tanan nga nakakita o nakasaksi, nagbagulbol. Ug matod pa sa mga tao, si Jesus musulod sa balay sa taong makasasala. Mao ni ilang giingon. Aduna gayoy paghukom ang mga tao ngadto kang Zaqueo. Siguro sa ato nang nabasa tungod kay si Zaqueo usaman ka kubrador sa buhis. O siya pa ang dako-dako. Sumona gi-addressa na siya ginganlan siya taong makasasala. Usa ka taong makasasala. Adunay pangutana mga igsoon. Unsa may tan-aw ni Ginoong Hesukristo diri kanato? Dili ba pareho ra ta ni Zaqueo? Kinsa may wala isala nato dinhi? Palihog isa ang kamot. Ako makasasala, ako nga nung ni isa masago. Di sa ko mo isa de. No kitang tanan mga igsoon ang kamatuoran gayud kitang tanan makasasala. Pandili lang dinhi kutob. Ang nindot gud nga maayo nga balita mga igsoon, si Jesus usa ka higala sa mga makasasala. Higala siya sa makasasala. Atong makita na sa Lucas, ningon din na sa Lucas 19, kapitulo 19, versikulo 10, nag-ingon, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Usa kita ni anak mga igsuon sa mga nangawala gyud. No? Mao kini ang maayong balita. Gusto gayud ni Jesus nga magkiglambigit sa mga tao nga makasasala. Higala siya sa mga makasasala. Dili siya kaaway. Makapahimuot gyud unaon nga mogamit kita sa pulong nga tao nga makasasala.
O ang usa ka tawo mutawag sa laing tawo nga usa ka makasasala. Musulti ka na, kana siya usa na ka makasasala. Pero giunsa man nimo pagtudlo? Pila may gitudlo nimo ngadto sa katawo nga imong gipaila ngadto sa Ginoo nga siya makasasala. Pila ra ka tudlo? Usa. Ang gitudlo nimo sa imuha pila? Ang imong gipaila sa Ginoo katulo. Batok sa usa. So mas labaw pa kung makasasala kaysa nang tawana nga akong gipaila ngadto sa Ginoo. Di ba? Doon na baday tao nga dili makasasala, wala gayod. Tingali makaingon ang uban nga wala na sila'y labot ni ini. Nga titulo kay tungod sila anaa sa pagtuo o sa pagpangalagad sa Dios o sa pagpangalagad sa iglesia sa buluhaton sa Dios sa taas na kay nga panahon. Daghan mga igsuon. Subo palandungon mga Kristohanon, daghan kayo. Nga hataas na kayo ang ilang mga katuigan sa pagpangalagad sa Dios, sa pagpangalagad sa iglesia. Wala na sila kasabot kung kinsa ang makasasala og dili. Nakita nila ilang kaugalingon nga nahimo na silang matarong tungod sa ilang gihimo. Pansayop na mga igsuon. Bisag kapila pa ta nangay pasaylo sa Ginoo, bisag pila pa kahigayon nga kita nangalagad sa Ginoo, ubisan pa mga lagad ta sa atong kinabuhi. Tibuok kinabuhi nato sa Dios. Hinumdumi nga nagihigayon nga makasala ta. Ibutang lang nato kita dinhi karong si manaha kisa may wala makasala nato isang kamot. Wala yun, bisan ako. Kay bisan pa sa una-huna lang nakasala na kita. Ingon niya na kataas ang standard sa Ginoo. Bung maghisgot na kitag sala. Pangutana, kamo nga nag-angkon nga kamo Kristohanon og sumusunod ni Jesus. Wala ba gayud kamo makasala bisan lang karong si manaha? Mao na atong pangutana. Di kita katubag. Apana ayaw si piyata igsuon nga ang kamatuoran nini nga kalibutan ang tanang tao makasasala. Mao man ay gisulti diha sa Roma 3:23, wala lang sa slide. Ningon din na ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Wala gid mingon diha nga ang uban nakasala o ang jutay nakasala. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Makasasala kitang tanan. Ang nakalahi mao kini, ang makasasala nga miangkon ug naluwas pinaagi sa pagtuo ni Hesus. O ang makasasala nga walay pag-angkon ug pagtuo ni Hesus. Duha kini kaklase sa tawo. Ang makasasala nga niangkon siya makasasala makabaton gayud og kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Apan ang makasasala nga wala mo angkon nga siya makasasala, nagtuo siya siyang kaugalingon nga siya matarong iyang gi salikway si Ginoong Hesukristo. Ingon po nga, ang apelyido gihapon na ng tawhana, ibutang nato, mat, dili na mahusay, kundi mat, makasasala. Sa sinugdanan, mga igsoon, sa wala pa taluwasa sa Ginoo, sa wala pa ta makabaton og relasyon, diha na Ginoong Hesukristo, atong apelyido tanan pareho, makasasala. Grasya sa Ginoo nga nakabaton kita og Ginoong Hesukristo, nga dako kay pagmahal ka nato, paghigugma, nga nagpakamatay alang ka nato. Ang pagsabot ni mga igsuon, wala gayud kitay katungod nga mutuliso o patudlo sa laing tao. Atong mga kaigsuonan. Mutawag nila nga taong makasasala. Wa tay katungod niya na. Nga daw sama nga wala usab kitay labot sa maong titulo. Nagpakalimpyo. Mao kini ang nahitabo sa mga nakasaksi sa maong pagtagbo ni Hesus ug ni Zaqueo. Ang tanan nag-ingon siya makasasala. Nagbagutbot ang tanan. Nagbagulbol sila nga nganong si Jesus naging labigit sa usa ka tawo nga makasasala. Daw sama nga sila mismo dili makasasala. Nag-isip nga sila matarong. Daghan pang mga sugilanon nga atong mapamatuod niini, nga atong makutlo sa Biblia. Si Mateo nga nahimo usa sa mga 12 ka apostoles, kinsa man ni si Mateo? Siya usab usa ka maniningil sa buhis, pareho sila ni Zaqueo. Makita nato na sa Mateo 9:9. Yung atong basahon ang Lucas 5:29 nag-ingon. Unya si Levi naghimo alang kaniya og usa ka dakong kumbira dito siyang balay ug didtoy dakong pundok sa mga tigpaningil og buhis.
ug uban pa nga nagtambong sa kananan uban kanila. So kining Libay mga igsoon, si Mateo giila usab nga Libay. Mao kini ang higayon nga nagpahigayon og kumbira sa iyang balay. Excuse me. Nagpahigayon siya kumbira sa iyang balay alang kang Ginoong Hesukristo. So ngadto sa kang Sakiyo, siya lang usa. Apan sa kang Mateo kauban ang dagkong panon sa mga tigpaningil og buhis. Mas daghan to dito sa kang Mateo. Ug ana usab ang mga disipulo, makita na to mga disipulo ni Hesus. So gawas sa mga magbubuhis, tigkolekta sa buhis, ana usab ang mga disipulo ni tambong niadtong higayuna sa kang Mateo. So tan-aw na to sa Lucas 5:30, ningon dinhi. Unya, ang mga Parisiyo ug ang ilang mga iskriba nagbagutbot batok sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, nganong nangaon og nag-inom man kamo uban sa mga tigpaningil og buhis ug sa mga makasasala. Mao gyapon mga makasasala. Pero bisan pa man dili mismo si Jesus ang ilang gipangutana, nahibalo na ta mga igsuon nga si Jesus Dios, iyang gitubag. Makita nato sa Lucas 5:31 ngadto sa 32, katong giingon sa mga iskriba. Ngano kamo uban sa mga tigpaningil og buhis sa mga makasasala. So unsa gitubag ni Jesus dinhi mga igsuon? Ningon si Jesus mitubag kanila, kadtong mga maayo ug panglawas wala magkinanglan og mananambal, kundili kadtong may sakit. Og ako muanhi aron sa pagtawag sa mga matarong. Wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala ngadto sa paghinulsol. So wala siya muanhi sa mga matarong. Subo palandungon mga igsoon iyatong unang panahon kini mga Parisiyo ug mga Sadusiyo nagtan-aw silang kaugalingon nga sila matarong. Mao nang ilang gi-reject si Ginoong Hesukristo. Kay sila matarong, wala sila makinahanglan ni Ginoong Hesus. Tataw og klaro, uno naa, ihulagway ang maong senaryo, dili ba kalagmitan bisan man sa atong iglesia o kaubanang iglesia, ang atong reaksyon susama usab sa mga Parisiyo. Naagyoy, muingon ni ana, dili ba kalagmitan? Muingon din na, ala, si Brad, nung nikuyog man siya anang, niapil man siya tapok. Apil man siya ana. Muingon na sad nga, ano man ang si pastor nga kauban man anang tawhana, basing ka ng tawhana na ibalo silang makasasala na mon mingon anong kuy mas pastor ana basing mabalhin na mag-ilis lang daw matakdan unya na siya sa batasan. Nganong gipaapil man siya sa ato ang small group? Mao nay pangutana mga igsoon ka sagara may tabo dinhi sa NRA. Aduna tay mga small group maghimo mga igsoon, lain-lain nga grupo. Pero gi-welcome nato katong mga tawo mga bag-o. Labi na gyud katong gingon lang mga makasasala. So daghan pang mga sugilanon nga sama niini. Ang sugilanon sa babaeng bayaran nga mitumaw sa usa ka kumbira sa mga reliyosong individual diin anaa si Jesus. Ug gihugasan iyang tiil sa mahalon nga pahamut at tubangan sa daghang tawo. Ato na kining nahisgutan sa mga miaging sermon dinhi. Kini sigurong ang babae mihilom siya sulod kayog nailhan man ni siya sa mga tao. So unsa giunsa niya pagpaagi nga nakasulod siya sa hilom ato nakaapil siya. Atong tanawon sa Juan City 39 nagingon. Pagkakita nini sa Parisiyo nga midapit kang Hesus, mingon siya siyang kaugalingon. Kung kining tawhana tinuod nga propeta, mahibaluan unta niya kung unsa nga matang sa babae ang mihikap kaniya. Tungod kay kanang babayhana. Unsa? Makasasala. Dugang panini ang sugilanon sa usa ka babae nga daw nasakpan sa akto nga nakigilawas o gusto sa mga tao nga siya batuon. Makita na nato mga igsoon sa Juan 8:7. Nagaingon dinhi. Ug kay nagpadayon manggayod sila sa pagpangutana kanila, siya mituyhad ug miingon kanila,
Kinsa kaninyo ang walay sala mo'y paunaha paglabay kaniya og bato. Ang nahitabo ani mga igsuon nga kining mga tao nakakita sa maong babae sa maong sala nga gihimo ug ilang gidala ngadto ni Ginoong Hesukristo. Iyang pahukman, ilang batuon hantod mamatay. Pero unsay gitubag ni Ginoong Hesukristo? Ningon siya, kinsa kaninyo ang walay sala mo'y paunaha paglabay og bato. Ang iyang giingon ang katong babae nga makasasala, nga giingon nila makasasala. Mo'y paunaha paglabay og bato. Pero wala gyud nilabay bisag usa. Makita nato sa 1:8-11 na ingon ri, unya mituyad si Jesus ug mingon kaniya, babae asa na hain na sila. Nangutana siya sa mga tao, sa babae ug asa na ang mga tao nga buot mo bato kaniya. Wala bay mihukom kanimo og silot? Siya mitubag, wala Ginoo. Ug si Jesus mingon kaniya, dili usab ako maghukom kanimo, lakaw ayaw na pagpakasala. Nindot kay mga igsuon. Mismo si Ginoong Hesukristo nakakita sa kinaya o sitwasyon sa mong babae. Apan niingon siya, dili usab ako mohukom kanimo, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Mao na itong ihambinon sa atong kinabuhi. Nga kita makasasala. Apan wala ta hukmi ni Ginoong Hesukristo. Ang silot iyang giangkon. Wala nato. Si Jesus higala gayud sa mga makasasala. Panasayod ba kamo kinsa ning mga makasasala? Ug atong tanawon sa Biblia mga igsoon, daghan kayo ning giingon ang makasasala. Ang una kining nagpakamatarong sa kaugalingon. Kana bang matarong silang tao, buutan sila, maayo sila, nagtabang sila, daghan silang gihimong mga mayong buhat. Mao ni ang mga usa sa mga makasasala. Tungod kay ang buhat sa tao dili makaluwas sa tao. Dili na mahimo suhulan nato ang Ginoo aron taluwason. Tungod kay grasya ra gyud sa Ginoo ang tanan. Ang bugti sa atong sala kamatayon. Panasayod mo mga igsoon nga ang gasa sa Dios kinabuhi nga walay katapusan. Mabasa na sa Mateo 23, ningon dinhi, alaot kamong mga eskriba o mga parisiyo, mga tigpakaaron ingnon, kay gilatas ninyo ang kadagatan o kayutaan aron paghimo o bisan usa, kakinabig, o sa dihang makabig na sila, kamo maghimo kanila nga duha pa kapilo kaangayan sa impierno kay kaninyo. So makita nato unsay gingon dinhi sa maong bersikulo, nga nagkabig sila og mga tao, ang ilang gikabig, gihimo pa nilang doble nga makasasala, labaw pa nila. Diin gisaway ni Jesus ang mga eskriba o mga parisiyo. Gisaway ni Jesus ang ilang pagpakaron ingnon. Alaot, tigpakaron ingnon. Mga giya sa buta. Mga bitin o kaliwat sa mga bitin. Ingon ni ana ang gisulti ni Ginoong Hesukristo niining mga tawhana. So pangutana, atong susiyon atong kaugalingon, nahisama na ba kita ning mga parisiyo? Nga dali kay ta mohukom, judgmental, no? Matod pa sa Lucas 19:8 nag-ingon, og si Zaqueo, padayon ta sa to ang topic megson, og si Zaqueo mitindog mingon sa Ginoo, tan-awa Ginoo, ang katunga sa akong katigayonan ihatag nako sa mga kabus ug kun aduna man kanilay gilimbungan ug bisan unsa, ulian nako siya sa upat kapilo. Ug atong naon una natong makita grabe gyud bahandi. Grabe og natigom kadaghan si Zaqueo sa iyang pagpanlimbong sa iyang isig kahudiyo. Pangutana, sama ba kita ni Zaqueo nga andam mo dawat og nidawat ni Hesus og nasayod sa iyang kasaypanan ug andam magbag-o? Itisok nato sa atong alimpatakan. Tingali susama kita sa mga taong nakasaksi nga wala makakita sa ilang mismong pagkamakasasala ug nagtan-aw sa laing tao nga mas ubos pa. Atong ay underestimate atong mga kaigsuonan. Usay mohukom ta sa atong mga kaigsuonan sa ilang mga pamayhon, sa ilang pamisti, sa ilang kahimtang. Ang atong gihukman ang panggawas lang. Wa ta masayod sa sulod. Si Ginoong Hesukristo o ang Dios ang tan-awon, dili ang atong hitsura, dili ang atong kahimtang personal, kundi ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kumusta naman ang inyong mga kasing-kasing diha mga igsoon? Wa na magduka.
Susiyahin yung mga kasing-kasing. Susubo palandungon, kalagmitan gayod. Labi na sa mga hamtong sa pagtuo, mahimo gayong mahukmanon ngadto sa ubang tao. Nya dali pagid kay makaingon nga kana makasasala. Ubanan pagid sa ubos nga pagtan-aw. Nagtuo sila nga wala sila makasala. Ato ni makita mga igsuon sa social media. Bisan man sa atong mismong iglesia, adunay panagsumpaki sa mga butang nga dili mahinungdanon. Naka-experience na mo ana, kita mga igsuon, kita mga igsuonan, mga Kristohano na atay mga iglesia diin kita nangalagad. Di ba aduna gyud panagsumpaki? Nya mga butang pagyud nga dili mahinungdanon. Panabangi sa nagkalain-lain nga pananaw nga wala gayoy kalibutan sa kaluwasan. Excuse me. Dali dayon nga mukom sa isig kaigsuon, himantayon, hinawayon sa laing tao nga daw sila ubos kanila. Kitang tanan mga igsuon, mga huyang, nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Excuse me. Karat man. Kaway da. Ay di ni COVID. Panayaw si Piata nga ibaliwa ang sala mga igsoon. Di gina nato ibaliwala. Magpabili ng kamatuoran nga sa mata sa Dios ang sala dulumtanan. Nagdumot gayud ang Dios sa sala apan adunay kaluoy sa tao nga makasasala. Mao si Jesus mianhi aron pakigbatok sa sala ug pagdala og kaluwasan sa mga tao nga makasasala. Makita nato mga igsoon diha sa Lucas 19:9 nga to sa 10. Tumbasahon. Og si Jesus mingon kaniya, karong adlaw ang kaluwasan miabot niining balaya. Kay siya usab anak man ni Abraham. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita o pagluwas sa nawala. So atong makita nga si Jesus higala sa mga makasasala. Siya nahigugma sa mga makasasala. Siya nagtinguha nga malambigit sa mga kasasala ug pinaagi kaniya adunay pagbag-o o kaluwasan nga kinahanglan gayud sa mga makasasala. Kita busag gihagit ko kamo, kung kamo nagtago-tago ug adunay gitaguan sa Dios karong gitawad kamo ni Jesus sa inyong ngalan ug padayuna sa inyong panimalay, sa inyong kinabuhi, sa inyong kasing-kasing. Kung kamo anaa sa pagtuo, hinumdumi, matod pa sa usa ka manunulat nagingon. Masayon ang paghatag og grasya kung atong hinumduman nga gikinahanglan usab nato ang grasya. Ug labaw pa natong gikinahanglan ang grasya. May igsoon kung dili kita mag-experience, di kita makahatag. Unsa man saya atong ihatag ug wala tay ikahatag. So kinahanglan aduna gid ta niini kining gitawag nato og grasya sa Dios. Ayaw kalimti nga kamo usa lang usab sa mga nakabaton sa grasya pinaagi sa grasya sa kaluoy sa Dios. Kinahanglan atong bag-uhon ang atong pananaw mga igsoon ngadto sa ubang tao. Tingali nahimo namong sobra o nahimo natang sobra ka eksklusibo sa inyong pundok. Na may mahitabo mga igsuon nga panalitan kining pundok nindot na ni wala nay mosulod. Exclusive siguro na interview ani lisod kay pagpasar. Dili pasud og lain, no? Dili na ingon anak mga igsuon kinahanglan abli kita kanunay sa atong mga kaigsuonan. Tingali sirado na ang inyong mga nahuna o mga kamot ngadto sa uban. Dili na ta magunawna, di ta mo baliwala na sila kanato. Labaw sa tan dili na kita kay mo tabang. Sirado ang atong mga kamot. Mahitabo pa nga sirado
ang atong kasing-kasing sa atong isikaingon. Niadtong panahon sa 18,000 na dunay usa ka sugilanon mga igsoon. Mao ni panahon nga kusog kayo ang slavery dito sa USA o sa Amerika. Atong mga black nga. Mga ulipon. Sa kapanahonan sa 18,000 katuig or 1800 sa dakong bahin sa USA nagdominar ang institusyon sa mga ulipon. So daghan kayo ang mga ulipon, doon na nagani mga institusyon ani nga tuwa dito ang tanan nga mga ulipon. O kini mikaylap gyud sa ubang dapit, so nahimo na ni siyang kasagaran nga nahitabo sa laing dapit. Ug usa ka batan-on, usa kay gayon ang usa ka batan-on pa nga congressman. Ato ning ginganlan og Abraham Lincoln. Kung mo ako masayop maigsuon, mao ni ang 16th president sa USA nga nag-abolish sa slavery. No? Apan, subo palandungon, gi-assassinate ni siya sa 1865. Sa pagka-presidente niya, 1861. So, atong padayon, ug siya nga naglingkod, kining maong taon ni mitambong sa usa ka pagpahigayon og subasta sa mga ulipon. So ano na din panahon magigsoon ang mga ulipon, kini mga tao ni sila, dili ni sila mga hayop. Ang mga ulipon isubasta, ibiding. Ug siya naglingkod sa tumoy, nya iyang naobserbahan ang maong proseso sa pagsubasta ug ang mga ulipon iyang gitan-aw. So nakikita siya unsaon ni pagsubasta. Ug sa katapusan usa ka babae nga ulipon ang gipatindog ug nagsugod ang bidding sa maong ulipon. Sugdanab, hatag naman na silang mga presyo o pila ang ibayad nimo sa maong ulipon nga gibiding. So si Lincoln, mi-appeal siya sa pagbid apan adunay lain nga mas taas pa og bid. So may tabo ang maig sudula pa gani mo taas, adto gito niyang pabor. So basta na sad. Busa mi bid pagbalik mas dako nga presyo. Panaa na sa ni labaw niya ningon na sad, oh taas pa ning iya. Mas taas pa. So si Lincoln, wa siya mahimo, nagpataas na sad siya sa presyo hangtod ngadto kaniya gitanyag ang maong ulipon, wa na ni sunod. Wala man gibutang pila, pero siya ni gitanyag pagyud dito niya gitanyag ang maong ulipon. So mao ni gipakadaog ang ulipon o gidala ngadto kaniya. Gipatangtang niyang kadina. Yato maong ulipon. Wala gayoy tinguha mga igsoon si Lincoln sa paghimo niya nga ulipon nining maong tao nga magsilbi ngadto kaniya. Apan inay iya hinuong giingnan. Pagkahuman og hatag ngadto sa ulipon sa mga bide kay siya may nakadaog, gihatag niya ngadtong ulipon apan unsa iyang giingon? Giingnan niya ang mga ulipon. Karon may kagawasan ka na. Aduna kanay kagawasan. Intawon sa dang ulipon, wa mo gini kailangan sa kagawasan kay wala man ni sila freedom sa una. Ipasapasa raman ni silang mga tao. Kinsay mo angkon ulipon lang gyapon, bisag dato pa kayo ulipon lang gyapon sila. Wala sila makahibalo unsay buti pasabot o unsa gyoy kahulugan sa pulong kaluwasan. Sumao ni pag-ingon ni Lincoln nga karon may kagawasan ka na. So nitan-aw ang ulipon siya. Pertingalahan niya. Siya kagawasan. Nangutan na siya unsa man ang kagawasan. Unsa may pasabot ni ana. So makita na itong mga igsoon katong mga tao dahil sa una, wag gibili. Gibaligya na lang. So nangutan na siya Lincoln, unsa man ang kagawasan. Ningon si Lincoln, mitubag siya mga igsoon ngadto sa maong tao, ningon siya, pasabot ni ana, gawas nun. Na nimo mahimo ang buot nimong mahimo. Gawas nun ka na sa imong hunaon. Gawas nun ka na sa imong isulti. Gawas nun ka na kung asa nimo gusto mo adto. So mao ni gipasabot ni Lincoln aning maong ulipon. So dugay-dugay gyud nakatuhop sa iyang hunahuna. Mao din na pasabot sa kagawasan. Nga makahimo nako sa akong gustong buhaton, makasulti nako sa akong but isulti, makaadto nako sa akong adtuan. Nga aduna ko'y kagawasan. Nituhop siyang hunahuna.
Hibalo mo unsay nahitabo mga igsuon, pagkatuhop siyang nahuna taud-taud. Mihilak. Midagayday ang luha gikan sa mga mata nining mga ulipon. Mitanaw siya ngadto ni Lincoln, ningon siya. Kung maudi ay nay kahulugan sa sa kagawasan, ug maunay gipasabot sa kagawasan, ningon ang ulipon, busa ako muuban kanimo. Ningon siya. Pagkahuman niya nihilak siya, ningon siya, kung mao magani ang kagawasan di. Mahimo na kumusulti nga doon kay kagawasan, mubuhat sa kung gustong buhaton na doon kagawasan, ang gisulti sa maong ulipon, ningon siya, muuban ako kanimo. Mga igsuon, kining mensahe, kining sugilanon, makahatag nato og pagtulunan nga ang gihimo ni Ginoong Hesukristo dis atong kinabuhi mao ang pagluwas kanato tungod sa Ginoong Hesus atong higala, ug ang tumong niya ng panaghigala gibugtian niya sa iyang kinabuhi. Sa Lucas 19:10 ningon, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. So siya mianhi alang sa masakiton. Excuse me. Sa mga nawala, sa mga huyang ug sa mga nangapakyas. Si Jesus mga igsoon timani atong higala ug kini ang kamatuoran, ang gasa nga angay ug gikinahanglan usab natong ipaambit sa uban. Kung kita mga Kristohanon, kamo mga Kristohanon, kung inyong nasabtan, kung unsa ang inyong nadawat gikan ni Ginoong Hesukristo, ngo gigitagaan kamo og kagawasan, inyo usab kanang i-share ngadto sa mga kaigsuunan. Pangutana, andam ba ikaw nga mahimong higala? Sama nga si Jesus usa ka higala sa mga sinalikway, sa nawala, o sa mga makasasala. Dili ba unya kita hinuon magdumili sa paghugoy-hugoy ni mga tawana? So aduna tay application nga atong makita dinhi nga duha ka buok nga igsuon. Una, atong bantayan ang atong garbo. Naibalo ba mo mga igsuon nga mao ginay gigikanan sa ato ang pagka mapahitason, mapagarbuhon, mao nay sinugdanan nga kita mulahi na sa uban, nagtuo kitang matarong. Ang gigikanan anak mga igsuon mao na ang garbo. Mao na ang una. Ug ikaduha mga igsuon, kinahanglan magkinabuhi kita diha ni Kristo. Atong isalig ang atong kinabuhi ni Ginoong Hesus, atong isurrender ang atong kinabuhi ni Ginoong Hesukristo tungod kay kining kinabuhi nga niya kanato, iya na ning gilukat dito sa kamatayon dito sa cross. Ug ang tukmang kamatayon nga unta alang kanato iyang giangkon. Sumila kapin ang nga tuig mga igsoon. Si Jesus mitawag kanato diha kaniya. Ug pinaagi lamang sa iyang grasya nga nahimong posible ang maong panaghigala. Si Zacchaeus wala mutawag, si Zacchaeus dili mao ang gustong mutanaw ni Jesus, kundi si Jesus mismo ang gustong mutanaw ni Zacchaeus. Agig paghagit nato mga igsuon ning kapunon. Atong nakita ang kinabuhi ni Zacchaeus, usa ka makasasala ug way maayo nga gibuhat sa iyang kinabuhi. Sama ka nato. Kita nagunahuna kita makabaton og relasyon ni Ginoong Hesukristo. Kita gusto nagunahuna nga makaduol kita ni Ginoong Hesus. Apan dili ta gustong magpakita. Dili ta gusto nga mosunod kun unsa may iyang sugo. Dili kita mo atubang sa nangita kanato. So nining kapunon mga igsoon akong pangutana, kinsa man si Jesus alang kaninyo? Usa ba siya kahigala o usa kakaaway? Magampo ta mga igsoon. Hallelujah.
Salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gipadangat karong kahaponon Ginoo God. Nga imo kaming gipahinumduman Ginoo. Nga ikaw among higala o Dios. Ikaw among tigpanalipod. Ikaw ang among dangpanan. Ikaw ang among paglaom. Dili ka namo kaaway Ginoo. Imo nang gilukat ang among kinabuhi tungod sa imong dakong gugma. Pinaagi sa kamatayon diha sa krus. Salamat Ginoo Dios sa imong dakong gugma diri kanamo Ginoo God. Nga og dili pa niini, wala na kami karong panahon na Ginoo. Salamat gid nga ikaw kanunay nagpahinumdum kanamo pinaagi sa imong pulong. Ug salamat ining kahaponon Ginoo Lord God. Nga ikaw Ginoo magpatisok nining mga pagtulunan nga among nakatun-an nining kahaponon sa among kasing-kasing aron magpabilin kini Ginoo Dios ug amo kining pagapuy-an ug amo kining sundon ug amo kining himuon nga hinigiban batok sa mga limbong sa kaaway. Salamat sa imong kinabuhi Ginoo Dios nga imong giula alang kanamo Ginoo. Wala gyud kami bili Ginoo God kun wala ka magpakamatay alang kanamo. Busa salamat Amahan. Salamat nga ikaw ang nangita kanamo. Dili kami ang nangita kanimo Ginoo. Daghan ang mitalikod. Halos tanan ang mitalikod Ginoo Dios apan ikaw nangita kanamo. Pinaagi sa imong gugma. Pinaagi sa imong grasya. Kaya mo kami gihatagan nining maong gasa nga mao ang gasa sa kinabuhi. Gasa sa kaluwasan nga mao ang kinabuhing dayon. Salamat Ginoo Dios. Amo gisalig kanimo ang tanan Ginoo nga ang kutob sa mong mahimo ikaw lamang mahimaya ug masubay kini sa imong kabubuton. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesukristo among Dios ug Manluwas.